Ayo. Ayo. Oh, Bitaw cook. Duha. Dagko. kok. Kok, no kabuok. Oh. Ah, Pila na. 50. Wah, Oh. kadako sa nimo kwarta eh. Milain god. Boy sensiyo. Murag na sensiyo. Kuha pa kog sukli ha. Watsa. Ah, dira. Ah. Dira ang sukli. Kina? Sa man ni 200 ra lagi na sukli nimo. 200 ba oy? Oo. 400 man to good. 400. Noon sa baka magkakla. 200 ra oh. Noon sa di pa ka kamamunokli. 400 gud to ang gisukli eh. Klaro ihap. Oh, unsa man na naman na diha. Oh, makita mo na nimo 200 ra man na oh. Hala. 500 tong kwarta na ako, 100 din makuha niya. Tung sukli ako ni 500 gani pero anong 200 nga 4 man to yung gisukli eh. Unsa man ang imo gi unsa man taw na iga. Sakto. Karang mo style, di gyud na maayo nang maninda ka, di ka kamamunokli. Di na ko palit og otro niya, di ka kamamunokli. 200 sa sukli nimo, 100 din makuha. Dapat 400 sukli nimo. 400 gani to. Sa to bakuang panagdusa di ay. Suma, sa may tan-aw nimo, 100 na may nakuha niya, 500 ang kwarta niya, sukli ako nimo dos. Pila may kuwang? Hala dusa dito ko na sukli. Ah. Oh, magkuan ko anig 200 isa dire. Na, aron nga di ta mag-abot sa akuan. Di ti ka mapatawag. Punin na lang ni. Hala eh. 400 man to ako gihatag oy oh. Noon sa Ano ba? Aron di ta magka-problema. kuy klaro to 400 man to ihapoy niya. Mga 200 man taon to. Oh. 300 naman gyapon lagi ni. Sa gatos sa may dungag nimo. Ha? Sa gatos 300 naman na oh. 200 to. Sa naman na. Yun sa man nimo. 200 man to. Yan sa man nimo nga mo na gitunol nimo ba oh. Ganiya ko wag 200 karon oh. Sa gatos sa gihatag nimo 300 ra. Aga binuang man imo mahurot mang kwarta na ko sa imo 200 ako gihatag. Di gyud ka kamamunokli. Di ka mao. Iuli ko ni ron. Di ka Mayuli na lang na. Kay unsa ba na kay nga 200 ako gihatag. Puni 100. No 100. Dini mao style ninyo nga pagkatindahan, manukli mong tarong oh. Na 100 na sa dinoon. Di na ko mapuno. Kay 200 gid to ako gihatag. Di ka na mapuno. Di na. 200 to nya. Sunod, di na ko mapalit rin sunod. Ay nagpalit oy. Kay mura man nag Oh, 300 naman. Makita mo ginanimo. 300 naman na oh. kita may mo pataplon hinuon sige ani. Taplon, di ka kamamunokli. Noon sa ben ano ay nga saktos do yab ni gon kuwang. Away ayo. Di ka mapuno. Di ko puno ay Balik, balik punin na lang para di ta magkagubot ani. Noon sa may puno nga nahurot mo kwarta ri panukli. Kuwang mo gina, 300 naman na. Tag 100, din mo kukli ay. Tag 50 ra magkani. Tag 50 gani. Unya nagpuno og 200. 200 magkatugon ni ha. Muna na. Sakto na na. Nga nakuha nga man sada. Sige, tugutan di ka ha. Dawaton ko na yung kuwang sukli. Pero di na ko palit kutro address mo. Bahala kay. Panabi di ka sa uban na customer na mo nga. Di ka kamamunokli. Bahala na kay. So ining hatag to 200 kung ang gyapon. Yaw-yaw pa ka. Di ka kamamunokli. Sugatos lang gyapon.